Adi ara, may hapon mga badi. Ganahan ba mag-ingani nga view mga badi? Kung ganahan mo, tara, adtoon na to na. May hapon mga badi. So karon nangaligo man sila dagtuwa sa sila dapit. Ang buhato na mo ron mga pas na mga badi. Kuyog ani akong mga badyaw nga amigo badi. Mauna ni. Bunal. Bunal sa uno dia badi. Oh, tanawa. So karon mga badi, hapit na may mabot sa mga padulungan. Hapit yun may nalapas nila diri mga badi. Nagani kita mi. Mauna ilang mga panagkuhay dia mga badi. O tanawa na sila dia. Malipayon na. Naami ka rin diri sa atbang sa Siargao mga badi. Diri ra na nalukit sa Binlod, Argao, Cebu. Kung ganahan mo magbanding kauban sa iyong pamilya ug amigo ug mga kauyaban, ana alam mo dia kay affordable ra gina sila dia. Nya kani sila mga badi, manaman sila ligo mga badi. Wa may kaabot ani nila kay nagdali. Daw mga badi, mananay sila ligo di ay. Oo, tanawa ra. Managi din. So karon mga badi, tanaw lang mo din sa kong kamera mga badi. Pag dila-dila mo diya. Oo, tanawa ra. Hangitag bungot bataa. Ikaw diya dong, murang ligag artista na ng pahipis kilid. Kinsa man na siya? Ano? Artista na? Aw di day. So karon badi, ipakita nako ilang dala mga badi. Balon diri mga badi o mga saging. Dagang saging mga badi murag gikuha sa unggoy mga badi o. So karon badi manguli na. Usakay na ko sa pinalangga nga igsuon badi. Tayo na mga badi. Uuwi na tayo. Buna, tara na. Pangandam na mo diya mga badi. Kay mga dito na ta, manglarga na ta. Kamu diya sa loyo. Ready na mo. Kay mga dito na ta. Tara. So padulong na may manguli badi. Kay dito may magtiwas. At dito may magtripping. Nakita mo yung rigsam badi. Sa akin yan. Pero joke ra to. Hapit na may maabot sa amuha mga badi. Tanawa na diyang dalan mga badi. O. Kita mo aning bata badi. Badyaw man So kaning ice cream mga badi. Mo ni sponsor sa tong amigo mga badi. Mo ni ang pinaka-idol na kumuduwa og basket badi. Mo ni si Jumari Parantar badi. Pinaka-idol ni na ako diri nga player di sa Argao badi. Kusog kini siya muliap. Budang ko tanawa badi. Kita ka na ng liap badi. Mura na gidang or giliap badi. Ambot na lang galibo na kung unsay gibuhat niya to. Pero anyway magsugod na may og panakayan diri. Kita mo ng bata nga gadagan badi. Mangayip man siya ginsiyo badi kay kabalo mo ni badyaw diri. O nga naman ka diya inday. Sayaw ka man diya, unsa ka man diya. So mo ni ang view diri mga badi. Ta mo ng langit diya mga badi. Nindot kay pagbuhat sa Ginoo na to ana mga badi. Para tuwag yun na siya. Nga nagkabuutan atong Ginoo mga badi. Kung ganahan mo musuroy diri mga badi. Na entrance mga badi pero zero down payment ta mga badi ha. Kini sila mga bata mga badi. Mo ni sila mga tour guide. Sincere ra gyud na ilang pangayoon mga badi. Kung affordable ra kay ba. O tanawa na atong view diya. Nindot kaysa. Musta ang buhol gaw? O di malay ka mo tingog badi. Wa ka daw nimo. Unsa ganito? Balika ko no badi. Layo ay buhol kami langoy. Unsa? Dagag laway. Wayud ko ka klaro sa tabi badi. Padul ba? Bungal. Aw gigapoy di kag padol badi. Suri na ko karon badi kuyogi ko diri. Kay manakayan na ta. Aswat di ano kay magsugod na ta. Takaw pala kaw. Nano na hali badi. Kasi ang bigat na, nahirapan ako sa kalisod, paita po. Okay, diri lang badi. Nga, ikaw badi, asam ka badi? Aw, maghukas ka badi. Sige, hukas ka badi. So karon bugsay sa nadia badi. Kay ako na pud unya badi. Pero magbugsay badi kana mo abuta sa tong padulungan badi. Ta mo ang langit ya badi. Nindot kay badi pang Instagram kay badi ba. Nindot kay post sa Instagram. Tanawar sa kanindot na badi. Sige, padayon lang bugsay dia badi kay ako na pud unya. Pulihan ratika. Sumuhilom sa kubadiya kay atong paminawon ang tingog sa dagat. So mga badi, mauna ang pantalan dia mga badi. Nawa na dia, pwede sa na dia kaliguanan. Tourist attraction badi ba? Pero lay tourist nga ni attract. Pero joke ra bitaw badi. Naaman dia si Coco Martin nagsilpi-silpi. O unsa mo dia dong? Daplin mo dia kay matumba mo. O tanawa ra natumba gyud na. Kastang malasa. Ilang bangon na hanggat may pag-asa pa. O kinsa naman pud mga pirata ni. Aw dili day kauban rin na. Ikaw si tingog dia badi. Guys, natin mi diri karon ni vlog ni with Nick Trips. Alright, Bona, with Nick Trips. Oh, napo dito kauban sa layon, Trios ta sila. Oh, rada dia mga badi. Si Rada da. Si Rada. Rada dia badi. Si Rada da. Tingog buon dia mga badi para dito ang paluan. badi. Secret. Dila lagi badi murag magkalo. Dara badi. Na namin diri karon. Mo ni siyang vlogger nga pinakagwapo suba badi. Ako ni. Oh, ikaw na gina. Ako nito ni. Ikaw unsa mo ka? Ikaw na lagom. Ada mga badi. Oy. Pangit ta badi. Ano nga badi kalmar mga badi trio. Bugsay ko badi. Okay, bugsay dia badi. Say. Luta oy. Asa man destination ra na to badi. Ato tagbuhol badi. Buhol tayo, buhol badi tro. Oh, kaya tayo ko nakita kana nasa dayo yung mga badi. Muna ibuhol mo nang busayon. Mao ba badi? Transition sa diabi. Ya badi transition sa tabi. Pak tuara tisuya bata.
Tuyo ka sang kamera da badi pinatay tanawon. O kana badi ba? Ay si katawa da badi. Kita ada pambut ya, Badi? Di namu. Ano ba balay na to? Balay. Ini balik-balik mga Badi. Ayaw magpatuo mga badi kay nagjoke na sila. Badi. Oke, Badi, let's go. Alright. Bugsay. Bugsay mga Badi. Bugsay. Ang bagus kita mga Badi ha. So karon mga badi, padayon gyapon mo sa inyong pagtan-aw mga badi ha. Ug ay kalimot og subscribe, follow, like and share. Apili na pug comment mga badi para nice ba. Kay pun-an pa nato ni katawanan ning video. Ug magpadayon gyapon ta sa itong mga vlog mga badi anawara. Perting naguma bataa. Karon hapit na to nga sa buhod sa Cebu. Wala naman kayo maklaro diri nga ano mga parts ano niya klaro dai. Laom naman gani. Mo ta anong bugsay anak klaro nang lungsod no. Gawan ni mga badi layo ako din nato. Di, bugsay dia badi. Nya ready na ni namor mga badi. Tambog na ni namor na mong kan badi. Kini nani ba? Mingmit. Tambong yung tanan. Tambog na sa kaning on. Tambog ra badi ah. Pamati ron badi mo panahon badi oh. Ya to gapuhon ako diri. Shout out liko sa akong amigo nga si Ariel Smith. Asa na ta kagibutang sa puto. Guwapo kay kadong Charlie Put. Tak ada puti nga balay. Di na mo ah. Kay ba bitang may nga dili na imo badi. Oh, nahilom na imo mga badi. Oh, moment of silence. Waka ba di? So ako na puy tabi mga badi ha. Tanawan na sila dia. Mamauli na sila. Mosunod na pod mi. Tanawan na akong gibuhat dia mga badi. Yung ako nang giligwatan ang sakayan. Kay mudunggo naman mi. Bunol sa badi bi. Bunal. Oh tanawa ra. Hilig jud kay mo ingana. Kamu kunong duha bi. 1, 2, 3. Bunal. Bunal. Kaya very good na uli sa dia badi bi. Kay birahan ni sakayan. Padlong sa baybayo. Naog na badi ay dugay. Ambak na badi ba. Oh kan na. Very good na badi. Guyod gud badi. Guyuda gud. O unsa na kita ka piso badi. Ako na nabi. So karon mga babang na nag-alas sa atong kayak dia badi. Ya, nalingaw ra mo dong. Kay kung wala mo nalingaw, pamalit mo na to pag trubog kang bata ka gadila-dila pag kagimuha. Pakto ara uyi oh. Lakaw na mga badi. Isulod na sa atong mansion dia mga badi para di ta mo makunalan. Daos lang mo dia mga badi ha kay wala ra iro dia nga manumbag ra iro dia. Nya tanawa sa ni si Carlos diri mga badi masahiyan karon. Oh yeah. Tanawa ra. So maura ni mga badi bunal.